imo! Hindi ka ikaw iya mga luyag sa ila! Murat ka baladay! Hindi ka min! Motor! Ma'am! I don't know, Mr. S. Pero, agree ka man sa silisang aton nga liter sinder subong adlaw. Dapat boy, lalaki, ginaya. Dapat ang mga luyag, hindi babae. Depende na yung attorney. So, ulaya lalaki, Jepermi, pero subong iya, okay naman niya sa babae. Dapat kinalang tayo subong nga, ipautuwas tayo na batsagan ta sa palangga ta, o sa taluyagan ta. Base pala iya kung mauna tayo sa iban, di ba? Oh, correct yun, Mr. S. Nan. Normal na lang na iya subong, ah. Ano ginayaw? Oo, aba! Motor, attorney! Mr. S. Ano, attorney? May ihalad lang ako nga kanta sa mga girls dira. Ilabi na gid kay Inday Ronilipos Paro Agustin. Wow. Ilabi na sa crush ko sang una nga si Sino? secret na iba si Broxel Ikaw, Blam mabatian niya. Pinakarir mo na kita. Sige, istingan tabi mati tabi. Wait lang, Mr. S. Okay. Bata na ikwan. Ari. You took me right out of the blue. Simply, ituloy ko na ni Mr. Esme. Brian Adams eh. Sige. Sige. You took me right out of the blue. Simply by showing that you love me so. Only by giving your everything with a love so true. You took me out of the blue. Sirat-rat. Sirat-rat. Patisimo. Sugod na lang ka! Ari yung sulat to. Ano? Daw ang mission sa mo. Thank you. Yung patakalan yun yung dahin yung iba nga. Kung nga halwalo. Attorney, correct! Ako ka na si Dolfo, pero my friend call me Delpha. Kaya man isa ako ka, Alibaba! Madalitan! Hala! 31 years old, nag-experience sila sa Iloilo. Kaya sulat gipadala ko sa inyo, experience ini sa amiga ko nga, hindi man gwapa, hindi man laway. Tuma lang! Kaya hinagulo natin sa sangalan nga, Tamiray! Tamiray! Tamiray. Ano happy Mr. Escar? Attorney, correct! Imbis kasi yung pangaluyagan, siya nangaluyag! Malam! Oo! Ay, porti babae daw! Daw alingayo! Kalitan kita kali! Kali nga yun, ano? Tingay pa na yun. Palantalan, siguro na sa pamuno ang iya pagsaysay! Dahil pa pakuha ako bibat sa paliyog, no? Kutong nagid ko eh. Ano? Anami si mo burlo, no? Wala pa yung galing sweldo mo, taka na din. Sige naman lang! Kay... Paturuson tatakaldo! Ay, abaw burlo, tulo ka balang lawas mo, oh. Sa mo ighan, may kaldo ka pa da. Buti mo, ah. Amo na gani, baklan mo ko! Sige na din pa! Kagwapa ba sa mo subong ga-blooming ka na, kid! Into apa ko burlo. Pat na to kayo, ako lang mabayad. Kreng! Abi atagi si burlo sa isa ka serve nga batchoy with egg ha. Ako lang mabayad. Hodel! Ay, salamat, kid sa... Hala, kaon na to ah. Damo ay higop sa sabaw ha. Okay ah! Yes! Yes, Bobby! Diba na? Sabdan ako ba lang kaihatag ko sa imo ang tanan? Wow, yung kung pangaling ang ngaya ho. Hoy, Tamiray! Ano ginawa mo da? Ada mo isang lubrahon, no? Ang kol-kol among imo? Ay, may kadalfa, dali lang ba na? Nagapangaluyag pa ko digani kay Bobby po. Kalma na pala. Ano sinig mo? Hello, Bobby. Mo kaning ang ngayon, lagi kabati Diba ho. na, Bobby? Tamiray! Tamiray! Ba, magkapabulbungo lang siya, oh. Aring mo, ang yako mo. Ihaboy ko ni si imo. Ha? Di man, kundi get out ka. Di nga nga. Oy, Dalfa! Ay, yeah! Hit me, baby, one more time! My loneliness is killing me. And I Dalfa! must confess
Nanaguro ang amiga mo. Nagkakanta nga siya. Ay, hindi Amo gina siya. Buang na nga daan. Hi! For your information, hindi ko yung hubog, no? Nagkapapansin ng kuya. Ayan, ha? Ay, sila, di ginapapansinan mo, di? Tamiray, ha? Gusto na nga inom, ha? O di mo masarangan, di na mag-inom. Busa na lang ng lumpia, oh. Ay, hindi kuya, ah. Hindi kuya hubog, no? Arap ako yung sa paminsaron ko. Chico, Nakala ko daw. Yes. Dapat yan. ako gabi si Yeah. Camiray, 23, single. Yeah. Taga-bangga pag-asa, pwede ka pumalayag sa Dahil pa iyo. Wala mo da. Ano? Uy, hala, Delfa. Ay, papaulian na na, hubog na na. Tamiray, alerta ta. Ay, hindi ah. Hindi ko yagan ihubog. Jacob, pwede ka pang halayag? Kay Gunoo. Tulungan ta ka ba, Choy, sa inyo balay? Special pa! Tamiray! Ma, anong pamahaw taman? Nagutom ko. No man. Marami tuod magkaon, no? Dali lang ba na? Paano bikon maluto na lang ako sang aros kaldo? Hindi pala namit na? Ati, sige ma. Baw, nahidlaw ko daan magkaon sang aros kaldo mo. Kati, pulos na spaghetti, permi kag pizza. Tagbalay! Bah, Tagbalay! Anay ka, may kapanawag ho? Ay, sino na man? Tagbalay! Ala na! Dali lang! Ay, nano. Dali lang! Tagbalay! Ay, hi tita! Mayong hapon! Talaga lang ang tagbalay. Hi tita! Kayo lang! Tagbalay! Tagbalay! Arin ako! Hi, tita! Hi, tita! Mayong hapon! Si Jacob? Ara man. Oy, Jacob! Ginapangita ka diri ho? Ay, day, anong kinahanglan mo sa iyahaw? Ay, tita, ako si Tamuray. Tamuray? anong gidla, Tamiray? Tamuray. Ay, day, anong kinahanglan mo sa iyahaw? Ay, tita, ako si Tamiray. Ginapangaluyagan kong anak mo nga si Jacob, tita. Ano? Ma, sino ba? Bah, hindi! Ikaw! Ate Cob! Sana mo pa ko sabdon? Ay ho, gitarata ka ba nga special with egg? Hala! Day? Attorney correct! Grabe na yung Tamiraya mo. Bisa sinulay yung lalaki iya, basta tipuan niya. Pangaluyagan niya ginaiya. Especially kung guwapo kag dakok notes. Agay Oh, kananam-nanam eh. Dumukod ko tuloy. Okay, sige. Sa pagpadayon kapagid, Ate Charles, saan mo pa ko sabdon? Oh! Be, Tamiray, okay ka lang? Abi ko anay kung lahog mo lang ato. Hindi to yan lahog, Charles. Ba? Naluyag ko yan sa imo. Oh. Ano na nga, ginapangaluyagan pa ka. Ay, abi ko anay kung mamahaw lang ta. Gali kay mga luyag kapasakon. Ay, daw kasawa man naman. Hindi na yan sa Charles. Normal lang na iyan. Be, Tamiray. Dali lang. Ba? May dala ko sa imo. O hindi. Ba? Oh! Ba? Ariyo, para ina sa imo. Hindi! Ba? Fighting fish man eh? Oo, fighting fish ina. Ba? Kaya bala, hili ka subong si isda. Amo na nga ginbaklanta ka. Wala Uy. ako nagbakasang rose kag chocolate. Kaya hindi mo man nagtsapong mapuslan, hindi bala? Hindi. Tamiray? Ate ano na, Charles? Oh. Duwala ta? Hindi! Tamiray? Kaon gid mayo, Charles.
ang imo batiis. Tamiray? Ba? Ari ba oh? Ba? Alingang nga Tamiray. Oh, okay. Bosi Tamiray nga iniho. Wala na chimpo sa obra kay Sabi ma, ko? ang paduding among iya. Ayun kung gwapa-gwapa, gid. Ay, oo gwapa manggid ko ya, hindi ba la? Abang. Alingang nga gid yung nagsabat-sabat man. Bu, hindi, ang kaliski sa batiis ko. Nagaba na agi di ho. Tamiray, may hambal ko si mo? Ano yun na, Charles? Duwala ka? Yala. Hindi Tamiray Ang ihambal ko sa imo nga, I don't like. Hmm? O yala. Hindi takatay. Dira ka na gani. Hay! Uy, Charles! Hindi pwede! Charles! wala kinireject ka ni Charles. Ay, paluol min kay Tamiray. Amay, pakatukan ko na siya gani. Basi kung ano pa rin himuon niya sa batyo yan. Tamiray! Te, okay ka lang? Hindi! Ginatag ko sa iya ang tananday. Tapos ako pa ning ibalos niya sa ako. Ginbastan niya ako. Ginatagan ko siya sa pulo ka fighting fish. Tag 100 pa to ang isa. Tapos, ang sweldo ko ubos gay tungkol sa batsoy nga ginautang ko diri para sa iya. Nagapantinan na lang ko gani pasador kay wala na ko yung nagkakalapkit tungkol sa iya. Day, ano, isa lang ko sa iyo, Day. Ano? Tamiray, kabalo ka kung anong sala mo, ha? Kay dapat, sila ang mga luyag sa imo, hindi kay ikaw yung mga luyag sila. Murat ka balaya, Day, hindi kaya men. Hindi niya pwede. Hindi niya pwede. Ay, ang bota si mo, Tamiray, nung pigada kay man, mariksi mo na. Delpa! Mr. Escad! Attorney correct! Ginpabayaan ko lang siya na iya mag-imot kay kabalo kong kasakit kiniya para sa iya. Ginbasted siya. Doon, tapos to, kuan pakalma ko siya kada nagkununuan to kami about sa problem niya, about problem niya. Nagpati man siya sa akon, pero tapos sa kasmala, balik naman sa dating gawin niya. Pakuan niya. Doon naman siya liwat sa mga lalaki, kaga mga luyag. Te, pisarala bla, payo na, kabalang las bayi mo. Drilas na sulat ko, Mr. Escad. Attorney correct ka! Tinoron Delfa sa Cadiz City, Negros Occidental, attorney. Well, madamo kay salamat Inday Delfa sa sulat mo nga pasakop diri sa amon. Iloilo ni sa Iloilo ni Mr. S. Ay, hindi ko ni Cadiz. Nagkadto sila sa Cadiz, nagbakal oga. Nagkadto nila sa Iloilo. Correct me if I'm wrong. O, tema, babayin na lang da! Ala, kada kay Tamiray, kuhan nyo man. Delfa. Gani si Inday Delfa. Ala, kaya ugta si kay Tamiray, kay iyan ay discard ya. Bisan ano mo nang alugpay sa iya, mabalik mo na sa iya sa Japon ya sa iya nga kiat-kiat da. O, te, tanawa na karon. Team matchag no ni Mayo na. Hindi, tani dapat maayo eh. Pero Tinga nga hindi lang tani. tingay ara dayang iya nga nanamian niya sa kabuhi iya. Kundi, babayan mo? Kung ang tawag din namin namiyan sa mga awat. Suportaran mo na lang na sa iya eh. Suportang pangawat niya. At ilay naman na yung another basic na yung na about the tip. Ba the tip? Kung sa mga ganito ni sa lagi na niya, kung malaking ginaya. Oh, correct na, Mr. S. Double edged Oo. para sa mga salak sa mga hindi tarong. Oh, correct na, Mr. S. Dapat kung sala isa lang kayo. Oo. Ano mo na bala siling nila sa isa ka-anonymous nga Ano ang balya? niya siling niya, change your thoughts so that you can change your life. Na, te? Ang imo nga vlog, ang paminsaron, baguhon mo na. Oo. Para magbago man yung Oo, correct na, Mr. S. Bisan sa Amerika daw flag sa kalang kita bahay ang kapangaluyag. Oo. Sa subong. Oo. Gaya kung guwa mo na iya, daw atot kaya kung ikaw ya. Oo, eh. Daw, kuhan ka na iya, daw wala ka na gitla ya. Ako hindi nung napaburi, hindi ko napaburi. Dugang tawid. Wala na daw na, Mr. S. Naman sa liwa. Truly,
Mr. Swavelits, Attorney Correct! ginadulot sa inyo sang RMN.